Ako si Fermin Harales. Walay duha-duha nga nagtuo nga bisan pa man nga gikan kita sa usa ka simple nga pamilya. Ang akong amahan usa lang ka trabahante sa gobyerno, ang akong inahan katikista o barangay health worker. Apan kita nagtuo nga sa paghugbong sa katawhan sa atong kasinatian kung asa nato nakita ang kapobrehon o ang kalambuan. Dako ang pwede nga mahitabo sa atong lalawigan sa Misamis Oriental. Sa 19 anyos ako, pag human ko graduar sa Xavier University, nakita ko ang kapobrehon o paglaom sa mga mata sa mga kargador sa Makahalar Labor Union dinha sa atong pantalan sa Cagayan de Oro as labor organizer. Nakita nato nga pwede day nato nga panghingusgan ang katungod sa mga mamumuo kay para mahimo silang responsable dili lang sa ilang trabaho kung dili apil sa ilang pamilya. O gambalay pud sila sa paglaom o kalambuan sa atong nasod. Nakita nato kini as Human Resource Development Manager sa Moresco 1. Ang pinakauna nga electric cooperative in the country. Nakita nato nga sa paghugpong sa mga ginagmay nga mga komunidad, sa paghugpong sa mga mamumuo, mapalig-on nato ang ekonomiya sa nasod o atong lalawigan sa Misamis Oriental. Gambalay ang mga kooperatiba dinha sa pagpatubo nga malig-on ang ekonomiya ug matag pamilya nga naay maayong kalauman dinha sa atong ekonomiya, politika ug kultura. Nakita usab kini nato samtang kita city administrator sa Misamis Occidental. Diin pa man nakita nato nga importante nga atong iumol ang mga lokal nga pangagamhanan. Busa nagboluntaryo kita at the age of 33 dito sa pinaka-pobre nga lungsod sa tibuok Pilipinas, ang Sayan, Zamboanga del Norte. Dako nga hagit tungod kay sa napulo ka tao, siyam niini ang pobre. Apan dinhi sa atong lalawigan sa Misamis Oriental, unsa may pwede mahimo. Dito sa Sayan, napaubos nato in just 5 years ang ilang poverty incidence gikan sa 97.5% hangtod sa 74% na lamang. Dili na sila karon ang pinakapobre sa tibuok Pilipinas, ika-32 na lamang because of the establishment of cooperatives sa kada barangay. And in 5 years time, pwede na nato nga mapausab ang kasaysayan sa atong nasod. Pinaagi sa pagbutang sa mga pulisiya o lideres nga nakasabot o tataw pa sa ugtong tutok ang paglantaw sa kaugmaon. Diha niya ng 29 kapahina sa First World Misamis Oriental Legislative Agenda. Mapatuman ang usa ka First World Misamis Oriental. Ang tanan naay kahigayunan sa paglambo, ang tanan malipayon tungod kay naay kasiguruhan ang matag pamilya ug matag komunidad nga makuha nila ang ilang fullest potential as Misamisnon. Ikaw ug ako mag-uban sa pagtab-ot nato kay gatuo kita nga sa atong hiniusa nga pagpaningkamot, mas daghan ang atong makabot kaysa kita mag-inusara. Ang usa ka gawas nun o progresibo nga Misamis Oriental sa atong panag-uban makabot na.